Welcome back to our channel. Og ako nang hinaot na nining adlaw ikaw malipayon o anaa sa maing panglawas samtang kita mag-uban sa pagtuon sa pulong sa Dios. By the way, good news sa atong tanan nga mga subscribers. Ang atong mga bag-o nga episodes kani i-directly upload na sa ato Facebook na page. Kay sa una, ang atong ginabuhat ato kaya siyang gina-upload sa YouTube. Then ang link ato lang gina-post sa atong Facebook page. Apan karon direct na ninyo nga matan-aw ang atong mga videos sa ato page. Nagkahulugan pud kana nga dali ra kay ninyo i-share sa inyong mga friends. In this episode atong pagatun-an ang Romans chapter 10 verse 4. Okay, ato kaning pagabasahon. For Christ is the end of the law for righteousness to everyone who believes. Kani nga teksto dapat ato ning sabton og maayo. Kanaay mga katawhan nga ang ilang pagsabot sayop. Gani ila kaning gigamit nga text pag-justify nga dili na importante ang napulo kasugo kay kanina tapos na didto sa krus. Kay si Kristo ang katapusan sa balaod. Pero kung gusto nato nga masabtan kini maayo sa sakto nga pagsabot, balik ta ngadto sa original language diin gisulat ang New Testament. Ang New Testament gisulat sa original na Greek language. Now, atong tanawon kining word na end. Unsa may Griego niini. Now, the word end, ang Greek word niya is telos or telo. Nga nagkahulugan purpose or goal, tumong or katuyuan. So kung atong balikan ang Romans 10:4, sa dihang nag-ingon kini, Christ is the end of the law. Ang gipasabot ni ana, si Kristo ang tumong o katuyuan sa balaod. Christ is the purpose or goal of the law. Now karon, mo adto na po taglain nga Bible text, then ato na pong ma-encounter ang word na end. Nga sa Griego kini telos or teleo. Na ato ta sa James 5:17. Behold, we count them happy which endure. Ye have heard of the patience of Job, and have seen the end of the Lord, that the Lord is very pitiful and of tender mercy. Now karon, nagpasabot ba nga miabot na ang katapusan sa Ginoo aron iya mapakita ang iyang pagkamapuanguron o pagkamaluluyon? It doesn't make sense. Apan kung atong applyan sa meaning sa word na telos or telo, kini nagpasabot nga ang tumong sa Ginoo nga tumong sa Ginoo human sa mga pagsulay ni Job nga makita diay ang iyang pagkamapuanguron og pagkamaluluyon. Kaya nasaksihan sa tanan nga sa dihang nakalagpas si Job sa tanan niya mga pagsulay sa kinabuhi nga gidubli sa Ginoo ang iyang panalangin nganha diha kaniya. Now, tagaan ta mo last nga verse or Bible verse nga ato na po makita ang word na end. Okay, ato na po ma-encounter ang 1 Peter chapter 1 verses 8 and 9. Atong basahon. Though now you do not see him, yet believing, you rejoice with joy inexpressible and full of glory, receiving the end of your faith, the salvation of your
souls. So unsa may gipasabot niini? Ang tumong diay sa atong pagtuo or goal sa atong pagtuo mao nga maluwas ang atong makalag or makabaton og kaluwasan ang atong mga kalag. Mga higala, mao kani ang kamatuoran. Dili gyud magsumpaki ang mga pulong sa Dios sa balaang kasulatan. Ngano? Kay kini gisulat sa mga magsusulat, sa mga propeta, dili sa ilang kaugalingon nga unahuna, kundili kini sila gi-inspired sa Holy Spirit. Miingon si Jesus sa Matthew 5:17. Do not think that I came to destroy the law or the prophets. I did not come to destroy, but to fulfill. Nan karon, kung atong dawaton ang sayop nga pagsabot sa uban, nga ang word na end nagpasabot og termination or annulment or cancellation sa balaang kasulatan, kani mo contradict sa giingon ni Ginoong Hesus nga siya wala mianhi aron sa pagbungkag sa kasuguan kundili pagtuman niini. Kani si Apostol Pablo, iya kani gipamatud-an sa Romans 7 verse 12. Siya nag-ingon, therefore the law is holy, and the commandment holy and just and good. So ato kaniklarohon. Ang Romans chapter 10 verse 4, wala nagpasabot nga ang napulo kasugo natapos na diha ni Kristo. Kani kung atong basahon ang mga following chapters sa Romans or previous chapters sa Romans, atong makita nga ang napulo kasugo binding pa. Si Hesukristo pinaagi sa iyang hingpit na kinabuhi nga wala siya kasala og iyang kamatayon sa cross. Mao ang tumong o tuyo sa balaod. Christ is the end of the law. Mga higala, dako kayo ang gugma sa amahan nganhi kanato. Bisan tuod siya nag-require kanato nga kita mahimong matarong. Nag-require siya og pagkamatarong, nag-require siya og pagkabalaan, nag-require siya og perfection. Sumala sa Matthew 5:48 siya nagayon, be ye therefore perfect, even as your Father which is in heaven is perfect. Leviticus 11:44 siya nagayon, ye shall be holy, for I am holy. Pero taliwala niini nga mga requirements nga iyang gihatag na kanato. Siya rapod ang nag-provide ani nga pagkamatarong pinaagi sa iyang bugtong anak nga si Ginoong Jesucristo. Si Jesus lamang ang hingpit nga nakatuman sa balaod sa Dios. Og pinaagi sa iyang kamatayon sa krus. Og sa diha nga kita mutuo diha kaniya unsa may buhaton sa iyang amahan. God will credit Jesus' righteousness to our account. Aron kita ang atong pagkamatarong o balance umutupong diha sa Ginoo. Kaya bisan saon pirmi kita takilid. Sumala sa balaang kasulatan ang inyong pagkamatarong sama sa trapo. Apan di ay kung atong dawaton si Ginoong Jesucristo, ang pagkamatarong ni Ginoong Jesucristo mo'y gamiton aron atong ma-fulfill ang requirements of the law, which is righteousness. Maoy akong buhing pag-ampo niini na episode na ikaw ug ako makabaton og pagtuo diha ni Jesucristo. Pagtuo nga buhi. It means pagtuo nga dunay buhat.
By the way, naatay dedicated na episode gid ana nga naghisgot about faith and works. Title na Faith Without Works is Dead. I-search niyo sa ato YouTube channel or sa to Facebook page. Ang title na Faith Without Works is Dead. By the way, I need your help and support. Tabangi ko pag-share ni ini sa inyong mga friends o sa mga katawhan diri sa Facebook o sa lain na social network platforms. Kung doon naman ugaling kamoy kasibot sa pag-share sa mga TikTok o sa panang mga katawanan na videos diya, how much more aning video nga naghisgot about sa pulong sa Dios. Ang Ginoo duol na mabalik. Why not help me in sharing God's word? Aron duna pay ug dunay lain nga makatawan nga malandagan labi na sa kamatuoran sa kabalaang kasulatan. Sa makausap pa, thank you for watching. And I pray that God will bless you as you share this episode to your friends. Thank you.